International AIDS Candlelight Memorial Activity gipahigayon sa Zamboanga City isip pagpakita og suporta sa mga person living with HIV ug paghandom sab sa mga tawo nga mipanaw sa maong sakit. DOH9 gibutyag nga libre ang pagpatambal sa maong sakit. Dugang detalye sa report ni Efren Mamak. Gisalmutan sa pipila ka medical practitioners, health workers, advocates ug uban pang stakeholders ang International AIDS Candlelight Memorial nga gipahigayon sa Paseo del Mar, Zamboanga City. Ang maong aktibidad ginahimo sa ikatulo ka semana sa Mayo nga nagsugod pa tuig 1983. Kini aron natagan og importansya ang mga taong padayong nakipagbatok sa Human Immunodeficiency Virus o HIV o gandumon ang mga taong mipanaw na tungod sa maong sakit. Matod sa Department of Health Region 9 nga dili angay ikaulaw kung magpositibo sa sakit nga HIV. Pwede na kuno kining batukan pinaagi sa pagpakusog sa immune system. Libre sab kuno ang pagpatambal nga pwedeng maabil gikan sa mga treatment facility sa Region 9, sama sa Zamboanga City Medical Center ug sa uban pang pribadong ospital. Actually, we're giving antiretroviral treatment talaga. May meron tayong mga treatment hub. That's also the reason we remind people to reduce stigma and community stigma talaga to ensure that these people will actually adhere to treatment. Sa tala sa DOH9, gikan sa tuig 1991 hangtod Marso karong tuiga, ana-ana sa 1,740 ang HIV cases sa rehiyon. 855 niini gikan sa Zamboanga City, 358 sa Zamboanga del Sur, 306 sa Zamboanga del Norte, 188 sa Zamboanga Sibugay, samtang 33 cases sa Isabela City, Basilan. Ana-ana sab sa 199 ang namatay. Sagad sa mga nagpositibo niining sakit, mao mga kalalakihan nga anaa sa 971 cases. Busa giawag sa DOH9 ang katawhan nga magpa-early test na katong adunay active sexual behavior ug wag tangon sab ang dili maayo nga pagtan-aw sa mga taong dunay HIV. It's okay to get tested kasi the earlier it will be diagnosed, much better kasi mabibigyan naman natin ng treatment so that they can have quality of life and not actually die due to complication of HIV. And as much as possible, we actually encourage everyone na kahit kung may HIV na yun or people living with HIV, we'll try to support them by encouraging them to have their treatment. Kauban si Sim Romero sa kamera, ako si Efren Mamak para sa At Home with GMA Regional TV.